si Malang Helen eh. Good morning. Maadong buntag di ay tanan. Damian, nakade ko rin padungkos ang amiga. May na-exercise. Nade ko rin sa patrosinyo. Bumisita ko sa amiga daris babaw. Kaya naman sila kang buwak. Panguli mo. Lugar mo ni chat-chat nga. Mga kikay. Tagaan ko sa Black Majesty. Hinila mo nagsubay. Kilidnis manukan do exam. Draw na yung mama. Asam leka. Pakai trabaho? May ka ba? Ang kahoy dyan. Ang kahoy na. Pwede na grabe mga ilo lain. Nasupaw. Maadong buntag, mga kamanang hiling. Amukan. Ito ko naman Black Majesty ko no. Bukan ng mga iro. Mga duto kong tangad. Tangad kong Manila. Kaya magtanamis. Manila kay namatay na tamutang na dato ba kay sigurado giuto na to sa mga butang silingan. Tangad. Pikahon. Jen! O Jen! Lagi tao. Nagdadani. Oh. Mary Jen! Aw. A few moments later. Engkau punya. Sa bang walto na ako sa. Tinduha pa ko sila. Ito, kita taga-kauban doy. Sa pagkauban ng dadon. Ikaw kumain ka duk ba? Dek, nama si Kuan, siya nga lang isa. Akong imbas siya. Kamu doha loon. Titil ka. Mga taga-gasolina ka, Kuan. Daw to? Naman siya. Is ka nang nai, dato sunsun, di ba lingan na dyan porma? Lagi na, arang-aranon ko si Santo. No, nasuhin ka. Kung ano dyan, anong na yung nana. Diyo ka nang dugon ka. Kusog mo dugo. Pagpilapod ka daw. At kung karong kay Kuan, Lunes, Martes, sakit siya kong hawak. Ako gidugo ito yung buwan. Kinasakitan sa hawak. Pagka may pulis, diha sugod. Diha sugod. Kina, Merkulis, Subis, Bernes. Damay tangad doa, kuhag tangad. Merkulis, Subis, Bernes. Kinaksugan tayo. Kawan na suwat ang spotting. Diyan mo ito dyan, marunong dako no? Marunong dako mo ito dyan. Ako yun. Kagatungan katapad sa provincial kay mo ko buntis sa pangutana. Ay mo dyan nga diti, magpa-opera ko kuan, wapa ko anak. Sige po ito sa kasulusulo. Asa dito bantay niya? Wapa ka nang padung sa wapa silang emergency nagpatsikap manuna. Sa kuan. Hanay gisidulan siya. Sa una na siya dito anto kung siya gi-schedulean naman na to kuan pamanggod to. Apa masog-swab ito. Ano na? Wa balik to. Ano may swab karon? A few moments later. Patag nang rin ng Post Manila. Kanang Black Majesty, manito gigat sa amiga. Pati ng tangad. Paghakot ng mga tanom. Talugunas Manila. Mulargahay na sila ugma. Kuha na kong lukay diya. Maghimo kong puso. Bawa na nila, lagi lang pahalap ng puso, harap ng limang puso, kaya mo kay bawag heart. Pinawi ka na niyang gimo, nahibawaan nga puso. Kabilis ang lula. Itong murag, pinawikan. Maghimo ko ron. Puso, kaya bawang na nila, bijaan ako. Bijaan, mamatay na ba? Kaya bijaan.
Yung anak ko nila, yung lugaw. Mando, ano yung Kasal ko itong liter. Ang video. Ang pinos ko sa din ni kinasing, masinimutan na. Ikaw wala sa ugali ko ting. Ha? Ting siguro. Puso ni nanay. Inisda. Pinawikan eh. Ngayon ko nila, kasi undoy mo man maglaba, maghutan. Sila ni sugo, di mo balibad. Bali barog suwag kay ulis ila. Hindi ka nang ang masamong buhutan, hindi rin masamong pa. Binagi o masamong. Di parihapon. Dahil masamong nga. Utan na dito. Binagi ko. Nagutang lula, ako ni binaging buhutan, ako na po masamong di. Hindi pa yun. Ang binagi, mayan sa atubang. Dali ko, waka. Ano ko no. Hugot nga lula. Ako si lula. Ang binagi lagi. Di mando ko. Gaba. Saan ang kindi ha? Dito kaya? Gaba ay babot. Ay, ano niya? Ito ko, malupa ako. Kalma na. Kalma na mo. Puso nga. Di na, puso. Tawag kay. Naman puso upol ma. Inisda na. Inisda. Buwan mo lagi na pink. Ang pangahan niya. Ano sa? Lapi. Buwan lagi, bugub na ha. Bugub na na. Di na puso. Tawag la. Kay di man puso upol ma. Inisda man. Ano na tawag dito kay bawang puso buwang? Yan, human na ako. Kasi kaya nga niyo ma'am, di mo yung bawang puso buwang. Buwan, di ko no. Kasi ang lula. Yung lula? Oh. Wala ka tuloy si mulula. Doon ang puso. Kaya di mo puso. Buwan na. Kasi mula ka mamang. Oh, di mo siya, di mo magsuot ang mula. Ang ako, daghan ko kabilis ang lula. Makibaw ko mahimog banig. Binugbog saging. Mahibaw ko kanang himog bawjot. Ikaw? Mahibaw ko kanang buli himo ano bag. Tingnan ka? Oh. Kamabot siya magbukbuk og saging. Ilang bag bilita sa una, mas nila hamang ginamang mo. Banig. Among bag sa una, banig. Gagama ko. Mahibaw ko bawjot. Among bag sa una guys, banig. Sinanay rin nagbuhat. Isa naman panggitina arong lami kong color. Mahibaw mo kayo mo. Ang bag sa una, color green o kuwa. Pwede ko ron, magwag. Lula ni mo o Lula. Agatod lula ang lula. Pwede po ko ron. dadaghay mo yung hansang bag o gisa kuno palita. Ang kuha di sa palita. Ang nanay nagbuhat dani. Order ba mo? Basket, banig, May mo po kung katumbag nga murag binasket ka nang mo ginahin mo. kanang balik sa beton sa mga native nga mga bag. Kibaw ko na na. Paulo. Para sila gamag puso. Daghan ka buok nga puso para nila uma. Pwede po nila hutun siguro bawa nila. Murag sinang namauhan ni aning style nga puso. Atong kablami kay kinasing man tong isa ha. Kinasing kanimo ni kabilis ang lula sa una. Ay dyan ito doon ni. Murag sinang namauhan kay di ko ka maud tong kablami. Lahat po itong kablami bulan na kay patong isa. Kinasing, gabitay, murag kasing-kasing. Kanila hipod ni. Ito ka mo itong isa ha. A few moments later. Pare, pagkusin nyo. Ha? One. Ang Zahabali. Kung kali siya po nagbuwan, kaya nang kainan po nang nabutunahan na lihi dito. Ang mga mangoy, salang, naging maliwan dito kaya nawanan ko dito. Dari, makayo ka dari, kusubuan. At ko bagbog sa kuan, nilingkod na, hindi mo ko puso nga 15 ka buok. Hudton to linso pa?
Imong pangidaghan. Ingon magbaon kay gasa. May gasahan, luto naman gyapon na. 5 ra ko kabo. Di ba ra? Di mo na Panihapon pamahaw, paniudto panihapon pamahaw. Di lagi 5. 5 ra. Padingat ko kog hinimo kay kabilis ang lula. Tapod kay sige mag alingiing man. Madugaling kay napoy kabilis ang lula nga. Ara na din ang ito ma. Binuwad sa Madugaling kang kabilis ang lula nga na naayog na imular ka na iyo guys, arang inita. na mahimong bawon nga way sudbananan mahimong jud puso na mawdi ang kabilis ang lula nang ingana. Isang tudluan di mo sunong. Kay jag mawa na ko anay maghimo. So, dal. Puso. Ang si Mando ni suway og kuan mas Mando maka agad nga mga Mando kay bula man. Agsipo ang ituduan karong mga mawaw na po'y kabilin unta di man siya magtutuon. Kabilin puro lang kakabilin, binlalam tadi mo kabilin kalisod. Binan kag binan bitaw pagka maghimog suman, binan pagka maghimog dinumagan. Pamaula lang mo kusuman hantog karon na pay pamaaw. Ay sa kanon linaw at order nga kay bawa mga ko kaya. Kinaraw. Reklamo si Tapos Zoe. inita kay habog ag abo. Ningan si Zana pagsuman sa bahay nga nakatong-atong ko ningan sa nga. Nanay di ilalim. Ilalim kay galing ba doon pagsuman nila sa bahay kay si Mando kakudkud. Samot kitug si Japatanan. Nay mo malagi na ako magsuman, ako maghaob, ako Mo lang gani mong talent. Hindi lagi si Zanga. Kanana ay itong paghimo na mong suman. Waka klase mo itong game mo. Budbud o suman. Dahil mo pagaling. Pero muna ako na galing nagputos. Hindi mo siya magtuon ko sa kayo. Kapos mo sa Manila. Ako na itong himo. Dito sa kayo mo. Panagunahag magkahimo sa Manila. Okay na sa Manila maghimo. Palit kag dahon mo sa Manila. Kaya naman ko ka ng kinumot ng galubi, tuno na. Nay paningat si pagkukuan sa kabuan ko kapin makaron po ko naghimo-himo sa katong puso. Di ilalim manuman laban ka ng inita sa buhan. Surrender lagi diri ko muna ni manuman. Pamaulan pagyapon ko tug karon guys, di aran tatos bernes sa mga suman. Diningin sa na nga. Di ko na kabayaran. Di ko na kabayaran nag-order og ingat isang himuon surrender lagi si Zanga. Di ganit to kay haram sang gitudloan ako nagtimpla. Sila naglahugay kay mamalayag. Lagsunan pa ko kuan lawas. Alam man lang timplahan na nagigayran silang duha. Ningin si Zanga. Kuna na di gabayaran. Ako naman kay naghinay putos. Tanan ako may nagputos na to kay di pa kumangay ang buhat og na mag-apil-apil kay di po mapadang porma man ako tiga putos. Di man tubugat. Kuning lagi si tar sa di ko nakabayaran maghimog suman. Adi kakahimo kay di mo nakakabayaran. Di mo sa kabayaran maghimog suman. Ta. Ragahay naman sila na kay nang negosyo nagbalik kay di mo sa kakuwasang kabilin. Nindag lugod. Karong way hago. Kaya ako nihago bunit sa sapa. Na, dagtum na. Ado-ado na laman mo pohon. Lantawa ninyo ang padag ni Upaw Violet. Sing grasya kasi gimang tanaw tas kwait. Ba, makablog ko baga akong gang cellphone gaba. Sing grasya nga igso agaw. Hindi na ko makablog. Lantawa Dingit sa ganiha nga. Lugangan ko lugahang video. Wabang ko sa Alicia. Pohon na makaulang sa Alicia. Grace. Sing grasya moral. Das kwait. Sa kunong giplitan na nagamong vlog. Salamat sa pag-play amping niya kanunay. Sa ado lang kabalaka. Bahay ni Maninoy kay nabito po kay mga igsuon. Hihil ka pasagdas Ginoo. O paningkamot pag makabakasyon ka kay tado naman po kawa makabakasyon. Sa okasyon na pag bakasyon ka kay nakasakit ng pas Maninoy. Makarason ka. Masugot na yung mga mong arabo diha. Amping naman kanunay. Sige magkaglili sa ang kuan. Ang kabalig. Diya. So tawti ko diya sa kuan karon. Pista ron. Kalmista. Nila Ma'am Cherry. Valencia ron. Tumana na. Ay. Belated dapat pista na naman. Kayo aman. Chat dyan na nga. Para magsikat-sikat. Kunumis nanay. Pero di mazid na makaya magbiyahe-biyahe. Kaya matukar-tukar pa mazid ang sintoma. Bawo nga nun eh. Karon ganig palingot kog bugnaw igura ko naghimus puso. Ug baklay ganihan karidot dito sa amiga, maro pa to lakaw-lakaw. Lain na pud ang paminaw. Mo na to.
Natawa namin jud kang upaw Violet nga sa kamalig. Ili alam man ninyo.